Hello mga listeners, maayong hapon o ang oras alas 5:12 sa kahaponon mga listeners. Nya nag-vlog og sayo-sayo gamay kay landag-landag pa, no? Nya sinsa kay itong background kay maglain tanawon no. Gito yun ako nag-alay sa una, kuha na siya, puti yun na siya nga silupin, baga ng bagaon bitaw nga silupin. Para na mga sudanlag, mga chichirya, kung mangumpra nga na siya dako, pero baga na siya nga klase sa silupin. Gito yun ako nag-alay mga listeners kay kuan. Akong abuhan na mo sa ubos niya, hindi mo aso, musod ani akong payag. Sakit is mata ang aso. Manang gialihan. Madugay labay pila ka tuig na brown na orange brown sa maning kulura ni lain na. Namura nag color kape. Pasensya lang ninyo kung background mga listeners no. Unya karon mag-upload ko sa kuano sa part 16 inya sa dili pa magtag sa kuwari. Kiring U-Green no, U-Green siya. Mo ni siya ang bag-o na kong pang backup na ko ni na. Pang backup na ko ni sa kuan. Aning usa. Kiring usa Lenovo eraser. Lenovo eraser ni. Ang kalahian na ning duha mga listeners kay di may bawaan og ma-full charge kay why kuan ba? Why si tawag ni? Mo makita ba nga percent ang may bawaan mo sa cellphone og na full charge nya kiring usa kiring Lenovo eraser makita gyud nga naa gyud percent ba pila na mura kalahian sa duha pero ang na pa ang kalahian ni usa gaan sa dunggan ni usa medyo humukon siya muna kalahian ako lang ipakita ninyo karon baka naman siniganahan ni diha no nya tag sad ko aring agawong gigamit ron kiring kining Buya app kay Buya mic og nga naka-connect sa iyahang kanang Buya app kay mas ganahan ko ani kay ang iyang kamera kanang kung mag-record kog video automatic ma-compress ba dili kay dakong kaon sa internal storage kanang gaan siya ba kumpara sa usa katong isa ka mic nako nga mogamit og open camera grabe man og kuha sa memory no sa internal storage dako kayo og makuha pila ka gig labi na kanang maabot og mga 30 minutes maabot og kuan may tag 3 gig pero kini kayo wala gani 1 gig taas na sila ng 1 gig kung masubraan ako og kanang intro vlog ba mo na naka-diferensya ning duha mo nang ganahan ko ari aning Buya kanang di lang to na ko itag tong usa kay kuan medyo mahal to pero dili ko komportable mas komportable jud ko ari kining Buya katong usa ngayer to mag-record kanang mag voice over ang voice over tong usa na ka mic kini mo na ganahan ako ani mag-vlog kay ang kamera niya sakto ang open camera na bantayan ako kay bati kayo kay luspad ang kuha niya maot kayo ba ni dako pa jud makuha sa internal storage mo na akong katagman ba ano yung balik ko sa kuha pasensya nga nadugay tagrumpay mga listeners no sa niabot tag buwan kapin nya karon ba mamawi na karon no kaning kamutan nga mahuman ni nga di na kita maabtan og simana nya magtag sa mga listeners kay baka naman ay ganahan di kiri mga listeners Sunday watch no baka naman barato ra ni baka naman ganahan mo so di sakit sa bulsa kay baratuhon ra pero nindot suoton kay napos si ni kanindot tanawon nga klase sirilo og kuan sad mga listeners dai kana magtag sad ko aring so sa kainit sa panahon baka naman ay ganahan nindot ni kay kusog nya naisuga mo ni siya nakanindot sa portable pan nya magkinisad importante kay ni kay minat og drama kamo manganahan mo minog drama ina kailangan og data no battery charge mo ni murag battery og Nokia nga cellphone sa una ang baterya ni charge sa type C nindot kaayo mo na ko ang pakita ron
Nya, human ani magbasa ko sa inyong comment, mga ka-listeners niya. Dito maglangan kay abot nag hapit 6 minutes no. Paminawan ninyo ang part 16 into ninyo. Part 16 sa mihabu-habu na usab. Is it a kind of Buot ni Esther nga bukon ang simento aron kauton ang ilawom sa yuta. Gibati kahibong o kabalaka si Ophelia. Apan nag-obserba lang siya dihang gisugdan na ubuak ang simento. Samtang si Samuel, determinado nang ipadayon ang pag-investigative topic sa iyang programa bahin kang email nga konektado sa mga anumalusong trabaho sa gobyerno. Hilom dahil nga nakita na usab si email kang mayor. Giultimatuman na sa mayor si email o gipasali kini nga ipapatay na si Samuel. Balik nila ni Ophelia ug Esther sa tapusan naukab na gyud ang simento ug unya nakita nila ang tuhod sa kapatayng lawas sa tao kay galaan niya ang sumpay natong sugilanon bihabu-habo na usab. Master! Master! Ginoo ko! Daan pagyud ko! Hustag yun ay ko! Magkilubong kinang tao din Mama Israelia! Mama Israel! Dali ma! Dali! Dali sa sud! Biya na mo diha! Biya na mo diha! Dali mo! Sunod mo na mo! Ma! Ma! Mama Esther! Ma! Ma! Kana, tanaw na ko. Tanaw na ko, ma! Mama Esther! Ayaw! Ayaw ko mapanguli! Dinhi sa mo! Magtawag kong pulis! Oh. Doon na kay kauban. No, ako ra. Sud. Lingkod pare. Ups. Oh, hunsay balita. Hunsa na Doon na ako'y nakit ang... ayaw una pagsapaw pare. Wa pa ko makahuman sa kong pangutanan nimo. Musapaw man ka. Respetar og panagsa. Usa ba nalimot kang mayor ko? Paghuwat kon moingon kong tubag. Oh, usa may balita nimo. Unsa na imong lakaw? Unsa man? Nakakita ka nagtao aron mo imo patay kang Samuel? Nahibaw man kung mahadlo ka niya. Mao nangita lang kag tao nga mo'y mubuhat ni ini. Unsa man? Tubag. Nakakita na ko. Gisunod-sunuran na niya si Samuel. Sunod-sunuran lang una. Kung makabantay unya, nganong wa na lang nimo lausag patay? Di na matugay. Nahimong karong adlaw o ugma ba mabalita ng gipatay si Samuel. Siguraduhan na ha? Sigurado gyud. Oh, mayaw kay ni Aka. Basta miingong kang sigurado. Maong paabuto nako ang sigurado. Mauraman tingali na imong toyo. Maura. Sige, di lang ko magdugay din eh. Pero sa di pa kumulakaw,
katungod man tingalan ako ning isult na ko diha nimo. Kaysa ako ning iluom. Nahibaw ka masab nako, wa ba? Kung prangka ka, mas prangka ko kini mo. Yamat. Maurag na ni Baho mang pulbura ang imong sinultihan. Ayaw nagsapaw. Wa pa ko mahuman sa kong gisulti nimo, musapaw mo dayon ka. Oh, Respeto ro pa nagsa. Usa man nalimot ka nga bisag mayor ka, pero tao kung nakigatubang nimo. Pag-WhatsApp nga mahuman ko. Gikopya ko lang ang imong gibuhat nako ganiha nga ginaspantalan ko nimog sayon kayo. Hibaw sab kong wa kalami eh. Sama na ako ganina. Murag na hilis ko sa kauaw. Sagdi lang ko ha. Tiwason ginako ni. Mayor, ayaw kalimot. Na kung unsa ka, mausap ko. Kung unsa ko, mausap ka. Ha? Sarak to na pagkasulti, kung sabot ang duha. Tungod kay kung sabo, dan kung sabo sa tanang mahitabo. Tago man or dayag nga mahitabo dinhi sa imong administrasyon. Kung unsay imong nahibawan, labaw pa kong nahibaw. Tungod kay ako mao'y imong konsultahon kung unsaon pagbuhat nga dili gyud mualisngaw ang baho. O kabaklag kung unsa kadunot sa mga timat ini. Korupsyon. Nga ato nang nabahin-bahin ang ginansya niini. Ayaw kalimot. Na ikaw mo'y principal ug ako lay nag-drawing sa mga kwintada sa dakong budget sa mga hukus-pukus nimong mga proyekto sa imong gobyerno. Nakabantay na ko. Sa gunson ka naman kaayong mumaltrato na ko. Usaman? Wa ka naganahin ako? Nga mao'y imong ikasabot-sabot sa mga korupsyon ning imong administrasyon. Maulag yun man eh. Wa ko kadloki ang imong pagkamayor. Hagdon ta ka, karon. Ako na sa tubaga. Unsa man? Musugot kang magdungan tag-ambak sa impyerno karon dayon. Final na gyud ugma. Isulti na gyud nimo ang nga ni Sir Emil Sam. Final na, Kathy. Paliw kog tubag. Basin ang tao na sab nga nanawag nako. Kay hapit na kuno ko mamatay. Ha? Kanusa lang? Oh my God. Samuel, kanusa lang. Kaganina lang na. Kaduhan ang manawag ug ako'y nagkatubag. Kathy, paliw ko. Hello? Dexter? Atong reporter? Hello, Dexter? Unsa? Kati? Oh, sige, Dexter. Bye. Unsa to? Usa man to? Usa tong tawaga? Usa ka tong itawag ni Dexter, Kati? Sam, may nakautang di patang lawas sa tao sud sabay pahawayan sa mga korales. Unsa? Sam, namati ka? Namatay. Unya. Nanawag si Dexter kay gusto unta silang musud aron magkakuha footage para video support. Pero wa sila pasudla.
Bisan ang mga radio reporters, nato, wa pasudla. Wa pasudla ni Ophelia. Oh, tuwa si Ophelia? Tuwa si Ophelia. Ganun dili mapasudlon. Sam! Sam, asa ka man? Madto ko. Kuya ko, Sam. Manguyog tani ang Angelo. Tara, tara! Dili taangay mag-away, pare Emil. Pasayloa lang ko. Kay tungod anang kompetensyang istasyon sa imong anak, permi nang mag-init ang akong buot. Nasipyat ko. Ikay mo'y napahungawan. Mahimo pag kalimtan nimong akong nasulti nimo. Ang angay unta nimong hunahunaon nga wa ka magsulo sa imong gikabalakan. Di magidunta ko dutlan ba bisag gamay kabalaka ani higayon na. Nabalaga ko. Kaniadto og karon di buinas ang pirmi natong bahinon. Apan tungod ani nabalaka ko nga ang atong bahinon mao ang tiningob nga dimalas. Ang tinuod, ikaw mo'y akong gisaligan ani pare. Nahadlok sab kong dili sab maglangan ang taga-oposisyon sa pagduol ni Samuel. Aron may katimbang sila sa pagtulisok nako. Cellphone. Cellphone mo pare. Kadot. Hello. Hayam daga karon. Maayo. Ayaw lang aya. Kung makabinta ka, patsyagot. Bye. Pare. Ang mupatay mismo ni Samuel mo'y nanawag. Wow. Gisunda niya sila si Samuel nga nagdali nga mibiya sa ilang istasyonan. Oh, ngano ka? Doon na tingali scoop news. Doon na tingali doon na tingali dakong hitabo. Sige. Uy, mga pulis. Niyang TV o radio patrol sa istasyon ni Ophelia, Sam. Tuwa sa sud ang mga tao sa ilang istasyon. Mel, Sir Sam? ambiang imong microphone palihog. Kamera. Usod mi palihog. Taga FBC mi. Freedom Broadcasting Corporation. No. Si Ophelia. Usod mi. Dili mo makasod. Di ara mo sa gawas. Ganun nagkasuod ba na ubang mga istasyonan? Musugot kay sa dili musod mi. Pribado kinindapita. Among pagbuot ang matuman nga kamong taga FBC. Dili makasod. Kami mo itag-iya inindapita. Mao ba? Okay. May krimen nga nahitabo nining gipanagyan ninyong lugar. Dako katungod og gawason ang bisan kisang tigbalita nga masayod sa maong krimen. Dili ko musugot nga musod mo. Okay. Dili mi mamugos. Apan tubagal lang kining akong pangutana. Dili ko mutubag sa imong pangutana. Ophelia. Sod ka mo, Samuel. Ma'am Esther? Sod mo, Samuel. Salamat, Ma'am Esther. Ma'am Esther? Samuel. Kathy. Ma'am? Wagi unta ko, Madam Ophelia. Agi. Salamat. Unya na lang ko mangutana nimo. Wa ko'y itubag sa imong mga ipangutana.
Salamat. Kuyugan ka na ko, Sam. Kati, Ano lang kunyot? Ophelia? Kathy, My God. Si Samuel Monteclara ang akong tugutan nga makapangutanan ako. Ophelia? Dili ba mo makasabot? Si Samuel ra ang akong tugutan. Bisan gani ang mga tigbalita sa estasyon sa akong anak, wa na ko tuguti. Si Samuel ra mao'y akong gitugutan. Dali, Ophelia. Dali. Hangtod ning orasa, wa pa kitay makuhang tubag kung kinsa kining usa ka patayng lawas nga nakautan sud sa solar sa rest house sa mga Corales. Apan bugtong makatubag sa mga pangutana way lain kundili ang mga Corales rasab. Cut. Ato ni? mana ka? Wa pa. Mag-VO pa ko sa kuhaon pa mga footage. Sabi mo gisinyas nako. Misud si Ma'am Esther sa kwarto. Uban ni Kathy. Nanirado. Ha? Kung mahuman ka na din adto siya. Kay ikaw ray gitugutan nga makapangutanan niya. Oh, humanon na nako din hiton. Hello. Unsa? Kadid lang. Di ka maklaro da. Ihunong sa nako sakinan. Hello. Unsa to? Ha? Dagan? Sige. Bye. Daghan ko ng tao sa rest house. Unsay ipasabot? Daghan mang tao sa rest house. Okay. Ton, Oh, mana? humana. Tara. Hain si Ma'am Esther. Dali, sunod lang ako. Okay. Bisan og yun sa pugo si Ma'am Esther sa mga reporter. Pero iya silang giprangkahan. Nga wa siya laing nga tubangon kung dili ikaw. Well, katungod sa na niya. Kay siya ang hingtungdan. Dili siya mapugo sa uban. Naka na ipangutan na? Dagan. Be, pagyami. Be, pagyami. Kanit, be. Pagyami, be. Kadaghan sa sakyanan. May mga sakyanan sa mga pulis. May mga sakyanan sa mga Sibianan. Sa ipasabot din Sige.
Basig ang akong gilubong. Ang gilubong na akong mekaniko. Let's see! Ah! Be. Sira na itong pultahan. Sira na ito. Sir, kailangan sabi material, sir. Okay raman, May, kung kami lang magbuot. Part, be, palihog labi. Pero ang tag-iya man good part. Ang tag-iya mo ay magbuot. Wa tay mahimo ana. Pero Sorry kay Bart. Be, pasirahan na pultahan, be. Samuel, Mister, lingkod palihog. Mister. Paybaon ka lang na kundaan nga mag-atubang kas kamera. Pero kadit lang. Okay ka ra nga na kamera? Kinahanglan ang tanan documented gyud, Mister. O Mister, mananghid ning nimundaan. Human og edit ning maong raw material sa balita. Ato gining i-air, Mister. Sa TV, i-blur lang nato ang imong naong. Mister? Mister? Nay na nato. Mister? Able palihog, Anthony. Oh, ma'am. Salamat, Anthony. Ophelia? Manood mi, yun? Isira og balik, palihog, Anthony. Be, sorry. Sorry kayo. Ophelia, pasaylo ako. Si Samuel ra ang gihatagan ko og katungod. Magkasugod na ta? Mister? Daan pa yun ko. Daan pa yun ko. Si Emil ang sakayan ng sakinan. Si Emil yun. Nagamit sa iyang cellphone. Way nakailan ni mo. Maong paminaw maayo. Karong yung adlaw. Patya si Samuel. Di ko gustong maugmaan pa na si Samuel. Mamatay gud siya ning adlaw. Nakasabot ka? Okay, sir. Sige. Nakautan gud ang patayng lawas sa mekaniko nga akong gilubong sa... na ang sakyanan ni Esther. Siya mo'y utok aning tanan. Si Esther mo'y nagsugo pagpakaut sa gilubong na kong mekaniko. Lakip ka, Esther, mamatay. Lakip ka, Esther, akong ipapatay. Ang duha ka pulis. Kainod ka nilagwa kung makamatnod na. Murag ako'y ilang istoryahan. Watas ko. Pilip! Camera, rolling, Sir Sam. Thank you. Mrs. Estrella Corrales, mahimo ba ang imong isaysay ang tanan? Gikan sa sinugdanan, ngano nga nagduda ka, nga may krimen nga nahitabo dinhi sa rest house? Unsa may nagkapaingganyo nimo nga imong ipakahot ang likod sa bahin nini inyong rest house? Ophelia, anak. Wa na laing kapainan, Mama Estrella. Ni anak kita. Mao nga,
Matiwaso na to kini pagsupay, ma. Hataga na to kahumanan kining tanan. Madama ka mo. Suwayan ko lang. Suwayan ko lang. Ambot, matiwas ko baka. Basig dili na ako matiwas kay mamatay na ko. Karang taon-taon. Usa ka adlaw, ana. Nabiyaan niya ang pirmi niyang dadon matag adlaw sa iyang trabaho. Importante kaayo niyang butang. Mao nga nakahukom ko nga akong ihatod sa iyang trabahoan apan wa siya sa iyang opisina. Matod pa sa gwardya nga akong gipangutana nga nung wa man siya sa iyang opisina. Matod pa sa gwardya nga wa siya mo report sa trabaho ni adtong adlaw. Mao nga Wanang sakinan. Mama si Sil. Oh. Nagpadong na ko niya. Si Angelo? Anthony, Oh, si Mama Cecil eh. Ganina ra siyang nagsigi kontak nimo. naglubat ang akong cellphone. Salamat dong. Tod, kumusta dito sa sod? Nagsugod nagsaysay si Mamister. Tuwa sila si Kati, si Sam, o Ophelia. Migawas ko kay nanawag si Mama. Hello? Hello, Manang Cecil? Oo, Manang. Tinuod ang balita. Yes, Manang. May nakautang patayng lawas sa rest house nila ni Emil. Dili na mailhan ang dagway. Tungod kay nagdecompose naman. Si Samuel ra ang gitugutan sa asawa ni Emil nga mao'y makapangutana niya. Manang. Mihangyo si Esther sa mga pulis nga si Samuel gyud ang unahon ug isunod lang ang mga pulis. Yes, Manang. Misugot ang mga pulis sa iyang hangyo. Ang uban, wag yung tuguti ni Esther. Bisan gani ang mga reporters sa sibianan sa iyang anak nga si Ophelia. Wa tuguti. Ambot man ang Cecil. Wa ko mahibaw nga nung wa tuguti. Ug si Samuel ra ang iyang gitugutan. Pag-abot na ko dinhi sa rest house, dito ang iyang auto. Milahos ko og suod dinhi sa rest house og nagkakita mi niya. May mga palwa og lukay sa mga lubi nga bag-o pang pinutol. Og unya, ang nakapahibong na ako tungod kay ang yuta sa akong tungod. Murag bag-o pang giabunuhan. Unya nakamatngon kong mipingit siya sa kasakit. Og may dugo kong nakita nga midagayday sa iyang kilid. May samad di ay siya. Kinsa man kining siya nga imong ipasabot, Maestro. Ang imong amahan, Ophelia. Ang imong amahan, si Emil. Si Emil, dunay samad. Og diin man gikan ang maong samad nga agi sa usa ka bala.
Nganong doon naman siya sa man nga agi sa bala si Emil. Og hilom nga gipatambalan ni Emil ang maong samad. Milabay ang mga adlaw. Wa na ko mahimutang. May duplicate ko sa gate aning among rest house. Gusto ko Mao mibalik gyud ko din Dali. Og milahos ko diya sa loyo. Ug sa dako na kong kahibong tun kay gilibot na og simento ang palibot sa rest house. Nganong gilibot man og simento ang palibot sa rest house? Og dayon, nakita na ako ang pala na may lama pa sa dugo sa tao. Og dito misamot ang gibati kong nervyos. Misamot ang akong kalisang. Unsa may nabuhat sa akong bana. Ug mao kanay akong pangutana sa akong kaugalingon. Naunsa man di ay ang akong bana. Be, Pi, dali. Gakisanda ka. Naguyan ni mo, uy. Samantaw ning nahitabo ninyo, uy. Ginoo ko. Malagmit. Wa na makagwanta sa Ophelia. Apan nga naman. Kanong ingon man ini ka grabe ang sitwasyon sa ilang kinabuhi. Ha, Anthony? Murag, dili naman tingali ni mo ang ipangutana tiyo, you know? Una kang nasayod kung unsa si Emil. Og si Emil gyud ang naingnan ni ining tanan tiyo, Akilo. Abli na! Oh, nahibaw kung ikaw ang miabot, Mayor. Nakabati ko sa imo sa kinan. Unsa maning balita? Tinuod nagpakapaka ang mga Sibiana, labi na yun ang Sibiana ni Samuel. May nakautang patay sa imong rest house. Tinood, pare. Murang managwa ni mo. Unsa man, mauna ni sinugdanan. Iya-iyatag pangandam, pare. Karon murag hapit-hapit na mahuman ni Esther ang asoy bahin sa akong pagkatao. Kung mao ka na. Tibuo kong pagkatao, Mayor. Tibuo kong pagkatao mabugwal na yun. Ug ikaw lakip ka. Mauting ka sabkon unsay atong mga binuhatan. Ingon lang anak ka sayon. Dako kang magsalig sa imo ko galingon. Ibisi ko konset. Ah, sorry. Nalimot ko. Ah. Yang imong one shot. Dawata ang imong one shot. Punaan na lang. Ang ng one shot. Oh, okay. Okay. Puro ng baso. Dawata. Ginoo ko. Ngano, Ma'am Esther? Ngano naunong ka? May nahinumduman ko. Unsa?
Niya sa akong cellphone ang numero ni adtong usa ka babae. Kinsa Ma'am Esther? Ang Ma'am Esther? tungod kay nawa ang mekaniko sa akong bana. Nangita ang asawa sa mekaniko ni Emil. Nahibaw ko. May kapungot kang gitaguan nga rin ako. Imo lang kiniging gipugong-pugungan. Kano sama ni mo ni ipagawas? Prangkahan talang yung ka. Nagdaakog mga tao paingon din eh. Plano yun ako, nga nahan ako ibobo ni mo ang tanan. Nga pahamungtan tagyog ka. Tungod aning atong sitwasyon karon. Tungod kay dinhi ni magsugod ni mo Emil. Pero nahuna-huna sa nako nga mo samot kadako ang problema. Padlungon ta ka, Mayor, ayaw kisulog pa sa angil nga rin ako ang tanan. Ako ba mo natugas kalibutan? Kita ang duha nagsabot ano wa ba? Di ko maburot og maayo kun wa ka. Ingon man di ka sa buburot kun wa ko. Tanan transaksyon kitang duha nga nag-uban. Hugding katapos ang termino nimo sa pagkamayor. Natimingan lang nga mas maro pa nato ang oposisyon. Og mao na din delikado sa nang delikado. Tungkol kinahibaw sila nga hilom ko nimong advisor consultant. Og tungod kay di na magid kapugngan, maalis nga na magid ang akong pagkaako. Daan ko noon sa ko, aw ka na. Mausap ikaw, Mayor. Nahinomdom ka unsay snugdanan. Nahinomdom! Ano kang malimot ko? Nagsugod lang niya sa kasibianan. May pasahalig ka yun. Mamatay karong adlaw katong Samuel Monteclar. Nga maoy, mikadlit aron maingon ani ang atong kahimtang. Di mo biya ang akong sinugod dito sa rest house kundi pa niya mapatay si Samuel. Mayor, di na kinahanglan mangutan ako kung unsay imong buhaton kay wa na ko'y labot kung unsay imong hukom karon. Mag-iya-iya ta, Emil. Ambot. Ambot kung may swerte manggani ko aning kahimtanga karon aw malibre ko. Murag lisod ako ani Mayor. Ligon ang ilang makuhang ebidensya patok na ako pinaging Esther. So, mag-unsa ka man lang di ay. Unsa may imong buhaton? Oh. Mamasin-basin na lang ko. Daan paninguha nga makabiya din eh. Pero kung dili, kung swertihon sab ka, aw, balita lang mo niyang imong madawat. Luwa gimadakpi si Emil nga buhi. O Mayor, madakpan ko nilang patay. Kung sa'y kapuslanan nga magpabilin kunuhay kong buhi, pero nasayra na sa tanan kung unsa ang akong pagkatao. Tungod kay dili ang kaawaw mo hinungdan kung dili. Garbo. Garbo ang hinungdan. Iunong na ako kining akong garbo ngadto sa akong katapusan. Biyaan talaga ha. Sige. Ayo-ayo. Kung nasa ka man paingon. Mahulang kini akong ikaingon kanimo, Emil. Bisan kinsa pa mayong laking abogado sa kalibutan ang atong pahuaso ning atong kahimtang, Emil. Gusto ka. Gusto ka. Mao paninguha gyud maayo. Nahipos maghani mo maayo ang Maayo ng pagkabutang o pagkatago ang tanan kong hinaguan, Emil. Tuan ang tanan sa maayong mga kamot. Bisan kinsa, way makatandog. Wa yun, Emil. ayo-ayo. Dili ka yun sayon nga kalimtan.
Usa ka brilliant nga pagkatao og talagsaong ikita dinhi sa kalibutan. Ayaw ana mayor oy, ayaw ana. Kay dili ko ingon ana. Kun wise pa ko, kun maro pa ko, dili maingunan niyang tanan. Gi-underestimate ko ang mga tao nga kaniadto pagisigihan na akong duot tungod sa ilang pagkairo. Ato ko, Sige. Ayo. magkita lagi hapon ta. Konsertihon ko. Magkita lagi hapon ta. Sige. Ayaw og kumpiyansa. Ikaw sabi, Mel. Amping. Unsa kay bation. Unsa kay ikasulti sa mga irong gutom ning ako karong kahimtang. Yun ang nagdali ang mga pulis. Gabi? Ambot gabi? Ophelia? Oh, Pi! Pi, asa ka? Meister? Ayaw na kog biya-biya Dinhi ka lang sa akong tupad. Kihinanglan ko ikaw, Ophelia. Lingkod, dali, lingkod tupad na ko. Oo. Dili ka na ko piyaan, ma. Nakabalita ka ba sa imong amahan? Wa! Wa ko'y balita niya. Doon ako'y gipakuha sa mga pulis. Doon ako'y gipakuha sa mga pulis. Gaksa ragod ko. Gaksa ko, Ophelia. Makalahot tayo pagkakuan eh. Ophelia. Sam, asa man ka? May barog ka man. Ayog biya dinhi kate. Ikaw lang na dinhi. Magawas ko. Migawa si Samuel Anthony. Mas maayo. Sam? Anak? Ganong migawas ka? Unsa na may istorya sa mga balita? May gikuha pa ang mga pulis, Panghilo. Usa ka babae. Inigbalik ato mga pulisa. Mailan na kung kinsa ang nakautan nga patayng lawas. Oh. Kinsay mong gitanaw, Sam? Sam? Kanang tao nga nagbarog doon sa may pulis car. Nga naman. Gitutukan ko ni Mayo. Unsa? Dinhila mo. Sam, ayaw pagdool. Dinhila mo. Sam? Gikulbaan ko, Anthony. Samuel! Samuel! Balik, Sam! Balik, Sam! Samuel! Anthony! Dali, Anthony! Ano na? Oh, ayun ka bala ka, Tiyo. Nakabantay ang mga pulis. Hello. Ano yan, Saman? Nakabantay ang mga polis. Giyon sa mga mga polis. Okay. Kung mahuman ka na diha, kung mapatay mo na si Samuel, bahala ka na sa imong kagalingon. Basta lahos lang dayon diri kay naghuwat ko nimo aron ihatag ko nimo ang kuwang. Og isunod ko na sa niya ang akong asawa. Pagbatngon, siguro agad. Nahibaw ka kung usa ka na ako kapalangga do. Ayaw kasipyat. Ayaw nagbiya diha. Balik ko na ko, siguro agad ha.
Kanang libre ka gihapon kung mulampos ka. Sige, bye. Gihatod na ginoonta ni Samuel ang iyang kinabuhi apan ng nakamatno ng mga pulis. Manalanggani ka nakakita siya pasangil nga usalan siya sa midugok. Kana na lang ang akong pabuton. Human og patay kang Samuel anha na ko mubiya dinhi. Mubiya ko dinhi og di na gyud magpakita pa dinhi. Angay ko bang mahayan ang mga hitabo nga nung nahitabo kini? Angayan kaha kong magbasol. Oh. Sa may angay ko nun akong basulan. Way makuha na to kung magmatno ta, Sam. Dili lang kay kamera ang nagbantay. Ikaw, Sab, kinahanglang magbantay ka, Sab. Sa sunod, upatuo ka na namo. Sabay nahibaw na to, nga doon na ba'y hilom kayo nga. Nangita naghigayon. Aron, simba ko patyon ka, Samuel. Nahibaw ko pang hilo. Dunay naniid ako. Nangita o higayon. Inumdumi nga hapit ka na mamatay, Sam. Dahil nahitabo karon, Sam. Musamot na nga. Naglaraw siya og dautan nimo. Kinahanglan pa bagong isulti na mo, Sam. Kung kinsa ning tawhana. Kung matinuod man yun nga siya mo'y nagbuhat sa ingon. Nga siya mo'y naglubugan ng patayng lawas nga nakautan. Dan, dili gidi ordinaryong tao si Emil. Nabalik na ang mga pulis. Sam, mauna ba kining bayhana? Ambot. Huwag ko mahibaw. Sam, Isunod ko. tara tiyo. No. Dili na lang ko. Anhiling ko din Dili pag minaot, Anthony. Dili lang unta ninyo lainon sa pagsabot. Apan, batiun lang ko og kaluoy ni Esther. Oh, nakasabot ko tiyo. Sige, arin ako. Bisan sa huna-huna lang gani. Bisan si kinsa. Unsa may bation kung mauwi na sa pagkabutang ni Esther. Ma'am Esther, Nana Samuel. Ma'am Esther? Ma'am? Samuel, ila-ilaha siya. Siya si Tinay. Tinay? Sir, mauni ang asawa ni Dodo ang mekaniko ni Emil nga hangtod karon wa na gyud makita. Ophelia? Tanaw ni Tinay ang nakautan nga patayng lawas. Kun ang iya ba kining bana? Naay mga pulis sa gawas, nagpaabot. Tana, Tinay. Ilha ang patayng lawas. Tana, sir. Pe, Nagsunod ko ni mo, ate. Oh,
Yan na ta. Ma, mister? Tinay, Bebe. Atake kagyanas tinay. Aron matanaw niya klaro ang patayng lawas. sige Tinay. Niara ko sa imong luyo. Tuula ang patay lawas. Naara, Tinay. Tinay? Dodo! Dodo! Kinsa man in tao nang nagbuhatan ni Mudo! Iya gid ang bana. Tiyo ang ilaw. Ang mekaniko ni Emil. Matud pa siyang asawa. Nga nananghid ay niya ang iyang bana nga magkita kuno sila ni Emil. Ug suka na to ang lawa. Wa na niya makita ang iyang bana kay maudi ay gilubong din sa rest house. Magkaluluoy ang asawa. Magkaluluoy sab si Esther. Tungod kay klaro namang yun. Klaro namang yun nga may dakong kalabutan si Emil. Sa kamatayon anang gilubong din sa rest house. Oh. Babakad to. Babakad to gikargahan sa patang lawas. O tiyo, taga Puniraria to. O niya, sila si Esther. At na hinabiyon si Ma'am Esther og ang asawa sa police station tiyo. Ayon si Samuel. Ay, galang sa kondol. Oh, Ophelia. Di ka lagi nagupyaan. At tumisakay sa TV patrol ni Samuel, Kathy. Okay, Newt. Sige. Kathy, please. Murag, ginina pa kong haway umuwi. Ipalihog kong drive sa sakyanan. Okay, Pi. Ako'y mo drive. Ayaw, Kathy. Ayaw pasagdi si Ophelia. Lain ang mo drive. Kinsa man mo mo drive, Mama Esther? Ophelia. Adto si Samuel. Nga naman si Samuel? Siya mo'y gusto na ko mo drive sa atong sakyanan. No. Ako na lang mo drive. No. Si Samuel mo'y gusto na ko mo drive. Naka-Ophelia. Adto si Samuel. Ingna siya. Nga siya mo'y gusto na ko nga mo drive sa sakyanan. Pi, Sa may mong gipaabot, Ophelia. Kita na lang nabilin din, he. Pasaylo ako man. Dili ko. Dili. ako nalay adto. Pagpuyo Kathy ha? Naglikay ka ni Samuel, Ophelia. Unsay katarungan. Nagka-diferensya ba kamong duha? Wa, ma. Unya nga nung suko ka man ka ay gitsura. Nakigkontra ka ba ni Samuel? O nagkaaway na ba kamo karon si Samuel? Ubanay ko Kathy. Oh, tana, Pi. Dali na yun. Ingna, ako'y na malihog niya. O Kathy, Ma'am, Esther? siya may pasultihan ni Samuel. Oh, ma'am. Tana, Pi. Nga nung nagpadidili man ka, uy. Kapilar ko'y pag-ingon, uy. Dali diya, pas. Ay, ayaw naglarga, Sam! Sam! Ay,
na, nagkalarga na noon. Ikaw ba? Gituyo na ako nga maglangay-langay aron makalarga na sila. Daan palagi ko. Ha? Mamalik na tao eh. Kati, anong wa pa man mo makalarga? Noy Angelo? Ma'am Esther? Nakakita ko. Nakalarga na sila si Samuel. Ikaw man kayo mo drive na lang, Ophelia. Sakay na, kaya kita na rin nahibilin. Dili ako may mo drive, ma. Kinsa man dahil mo pa-drive-on? Noy Angelo? Oh, Ako'y mo drive, Ma'am Esther. Hello. Okay. Hatagan ka na kung katapos ang higayon. Kay mihangyo ka man. Sige na, bye. Let's see. Ang asawa ba gini ay midudo mismo ang miila sa patayng lawas? Gitiwas gini ang Estrella. Gisunda na sila sa akong sinugo. Nangita nag-timing ang akong sinugo. Okay, Kathy. Bye. Nagsunod sila? Nagsunod sila na to. Asap si Cathy. Kauban nila. Dili magpabiya si Ophelia ni Cathy. Oo nga, kauban si Cathy sa ilang isakyan ni Ophelia. Pero si Tio Angelo, Nasa luyos sila si Papa Angelo? wa si Tio Angelo sa iyong sakyanan. Lain ang nag-drive sa iyong sakyanan. Ay, malis Papa. Naa sa sakyanan nila ni Ma'am Esther. Ha? Nga naman? Wa ko may baw. Wa naman ko mangutan ng Cathy. Oh. Nialatas presinto. Una ko sa sa presinto, Anthony. Sige, masunod lang ko. Kuyugan ako sa Cathy. Samuel! Samuel! Anthony! Sam? Oh, oy! May lain mo to! Anthony! Oh my God! Ma'am Esther! Tabi! Tabi, Ophelia! Samuel! Tabi! Alsaw na ko siya! Samuel! Des! Samuel! Pangilo! Iki-drive! Dado na to siya sa ospital! Anthony! Sam! Ay, nalagupan! Balik dito! Sosya kuntin sa gatong na musilog! Napusilan sa mga polis! Oh, Sam! Pa! Diyan na gusto manubela, Sam! Isira na to ang portahan! Tara pa! Sam! Sam! Dinilag ko! Namulan niya ni Ma'am Esther. Sam! Sam! May saman ka ni ay? Oh! May sabat ka? Naa! Hain man! Nakakita ka bitaw! Nagdugo nga akong abaga! Dako! Mamatay na tingali ko ay!
labay. Wa na kay palita ang ako sinugo. Oras na sa pagbiya. Pakyas tingaling animal! Kinsa bagod ang magtuo. Nga ang sangkuan aning tanan. Ingunan ini. Mao nga dili jud kapugngan. Mubati ko og kaluoy sa mga tao nga hingtungdan. Sama ni Esther. nahimo siyang biktima. Nahimong biktima si Ophelia. Wa ka batiaw kaluoy ni Ophelia. Samuel, wa ka batiaw kaluoy ni Ophelia. Sam? Sam, si Anthony. Kinsa na mo sila mo, Anthony? Sinugo ni Emil. Unsa? Oh, sinugo ni Emil. Kinuo ko. Ang primero buto-buto, ikaw may tumong Sam. Dihang natumba ka. Unya, mausap ang pagkanaog sa sakyanan ni Ma'am Esther. Si Ma'am Esther na sa bangyang gipusil. Misagit ko kay dihang natumba sa si Ma'am Esther. Ang maong tao, miduol unta nimo. Aron tiwasan ka tingali. Ug maayo na lang nga dihay mga pulis nga may pusil usab niya. Nakasulti pa kini sa dayong kamatay niya. Nga si Emil mao'y nagsugo niya aron patyon mong duha si Ma'am Esther. Kathy? Kauban ko si Ophelia. Kumusta si Ma'am Esther? Luwas na si Mama Kumusta si Ma'am Esther, Cathy? Luwas na si Ma'am Esther, Sam. Salamat sa Ginoo. Sam, paatuon ka ni Ma'am Esther. Makiksulti siya nimo. Dili tao ang akong amahan. Mananap ang akong amahan. Hayop ang akong amahan. Excuse me. Salbahe sa akong amahan. Demonyo ang akong amahan. Gusto na, Pi. Igo na, ano. Gusto na. Gusto na. Samuel, dali. Lingkod palihog. Salamat, Ma'am Esther. Kumusta ka na? Una sa tanan, salamat sa Diyos. Iya pa kong giluwas. Og daghang salamat nimo, Samuel. Imo kuno kong gisapwang. Imo kong gisabak paingon dinhi sa ospital. Ayaw ka to kunaw na, Ma'am. Nakita ka gyud nako. Una kang gipusil sa maong tao. Militag ka og natumpa. Unya, ang sunod nga mga buto, diri na nako. Og anam-anam kong nalimot sa kalibutan. Nangutan ako karon ni Ophelia. Nakadungog ka? Matod ko nangutan ako ni Ophelia. Ngano nga ikaw mangyud ang dali kaayong nakaduol nako. Naunahan mo pa ang uban nga diha sa akong duol. Og imo dayon kong gisapwang. Nganong ingon man ni adto ang kakalit sa imong lihok. Nangunay kagyud
aron maluwas ko. Tungod kay gibati na ako nitong higayon na, ma'am. Akong inahan mo igipasipadaan. Pagkanindot paminaon. Kinahanglan nga magpakaayo kag dali, ha? Katamis ka. Nga tawkon ka na ko og anak. Magbayad na si Emil. Si Emil nga mao'y nagsakit nimo. Si Emil nga mao'y nagsakit ninyo ni Ophelia. Kataas o kadugay sa mga panahon nga may mga kalag nga nag-antos kay gisakit ni Emil. Apan magbayad na gyud unya si Emil. Sayod ko nga nahibaw na siya kung unsa na iyang kahimtang karon. Apan bisan asa ug unsaon pa niya og tago. Apan manubag na gyud siya. Samuel, doon ako ipangutana nimo. Unsa man na? Bag-o lang kong nasayod. Nga dugay ka na di ang wa na'y kabilinggan sa kinabuhi. Wa ka na di ay asawa. Niya ang pangutana. Nahibaw ka ba? Nga si Ophelia dugay na sad nga wa na'y kabilinggan sa iyang kinabuhi. Naibaw ko. Taod-taod na siyang misud dinhi ug wa ka makamatngon kay nag-amping sila sa ilang pagsud dinhi sa kwarto. Kinsa? Dali, Ophelia. Ophelia. Ikaw na. Mupahuway na ko. Human matubag kining akong pangutanan nimo, Samuel. Ug nimo sad, Ophelia. Samuel, nag-away ba mo si Ophelia? Ophelia? Nag-away ba ka mo si Samuel? Ikaw mo'y unang mutubag, Samuel. Wa man. Ophelia, unsay imong tubag? Wa may mag-away. Pero nakamatikod ko nga murag daw kamong duha sa inyong tinan-awan. Ma'am, mister? Nahibaw ko, Samuel. May trabahoon ka pa. Uspon ako. Salamat kaayo. Pinaagi ni mo dong. Na-feel gyud na ako kung unsa ang bationg kalipay sa usa ka inahan nga dunay anak na lalaki. Imong gihapuhap ang akong buhok. Ug imong gikuptan. Ug pigit ang usa ko kakamot. Adto na ko, ma'am, mister. Sige. Padayon, Sam. Excuse me. Iyang gihapuhap ang akong buhok. Gikuptan niya ang akong kamot. Ingon di ay niya ito bation sa usa ka inahan. Kundo na si anak nga lalaki. Katog na, Meister.
sultihan ka na ko, Ophelia. Makatuog na gyud ko og maayo. Makapahuway na gyud ko og maayo. Tungod kay inihap na lang ang mga oras ni Emil. Labaw sa tanan, malipayon ko. Tungod kay wa man di ay kamo magkaaway si Samuel. Soft as an evening. Milakaw lang. Huwag ka di masampit na ako. Gusto na kong matog. Gusto na kong matog. Okay, katog na mo. Katog na. Nakasabot ko nga gusto kang mulakaw. Ha? Sige na. Lakaw na. Salamat, Maester. Ayaw na! Ayaw na! Hoy! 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 Nagkalarga na. Ito na siya, Pi. Pi, gusto ka na magkasulti mo, ha? Wah! Bahala siya! Pi, Bahala siya! ako may imong gising kaakan, Pi. Thank you. Ikaw na lang ipaabot, kumpit, sir. Sige. Salamat. Goodbye, Pilipinas. Di na ko mabalik din bisan karos Bebe, dali. Dawata akong gamot. Masakyan ko sa kumpit, dali. Dali. Oy, dawata ko. Dali. Pusa man eh. Nganong pusas man eh. Engineer Emilio Corrales, you are under arrest. Uy. Paglihok, Engineer Emilio Corrales. Paglihok. You have the right to remain silent. Anything you say can and will be used against you in court of law. You have the right to talk to a lawyer and have him present with you while you are being questioned. If you cannot afford to hire a lawyer... Bip! Son, gipobrihan mo na ako? Ha? Gipobrihan mo muna kung nga di magkabayad ng may... One will be appointed to represent you before any questioning if you wish. Siguro agad ninyo! Nga doon ako isa. Siguro agad ninyo, ha? Nga doon ako isa. Siguro agad ninyo. You can decide at any time to exercise these rights and not answer any questions or make any statements. Do you understand these rights, sir? Thank you. Pasakya sa atong sakyanan. Bip! Ha! Ay, guguruya, oy! Bip! Nagkamino sa gribuna ko, ha? Daghan kong kwarta! Pasagdi ko ninyo magkabiya din sa Pilipinas. Hatagan ta mo! Minilyon! Bilagon! Buhi ko ninyo! Sakala, sir. Agay! Bip! Di ko mo sakay, ha? Di ko mo sakay! Ha? Bito. Kuan lang. Sabutan na to ni. Bibi. Sabutan na gud na to ni. Ayaw ko ninyong inaani. Bibi, ay. So, ay lagi una ko ninyong inaani. Pagsulti una ta. Dula lagi ko'y minilyon. Katong bagay nyo gikuha na ko. Puno gatos kwarta. Inyuha na to. Og bahina ninyo. Ha? Ay. Be! Hoy! Hoy! Mga way utok! Ablihin na yung pultahan! Mga bugo!
Hoy! Ablihin eh! Kisirahan yun ay! Kisirahan yun! Hoy! Hoy! Minilyon! Minilyon! Ha? Minilyon! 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 Susag ka din eh. Pulis ka, dinakpan ka. Dinakpan sab. Kadot be. Murabag. Murabag na kailangan kasi yung tingog. Bira ka be. Be. Oh. Bisag ikurambos pa ang mga binilyon na tong duha, Emil. Oh. No! Wala din na ito mahibaw eh. Nagkaparihas na yung atong plano. Nganhi agi sa hulo-sulo. Naguna lang ko gamay ni mo, Emil. Una lang ko ni mo gamay. Una ko gamay ni mo nga nadakpan. Ayaw kawa og paglaon, Mayor. Dili na sila makig-negosasyon na tunduha. Kay naidaghang mga tao din eh. Pero unya dito sa mingaw karsada og awaaw na kayo. Timan ikining akong isulti nimo nga sila mismo na ang makigsabot nato sa minilyon na itong ihatag nila. Mayor, sa kababarbag. Ina niya ko makakon, Mayor. Inalagi ko makakon. Tatawa niya. Tanawar ko niya. Taba. Usa ba na itong kahimpang? Ha? Usa na ba ni... Usa na ba ni akong kinabuhi? Gilabyan na nato ang taas ug awaaw kayog mga lugar. Apan wa gyud buhunong ang sakyanan. Mayor, nagsabot pa na sila kung anhi ba din dapita o sa unahan ba. Basta lagi, wa gyud ko kawad igpaglaom. Nga maugini lang gusto. Mao nga ikaw, ayaw sa buwan ang iyong paglaom. Ha? Si, nana, mihunong ta. Ha? Mihunong na ta. Nga sa ato pa, anhi sila makigsabot na itong duha. Bahin sa ihata na itong minilyon. Ani mga korap kay mga pulis. Dili awaaw ang atong gihunungan, Emil. Ni atahunong sa kampo sa militar sa hulo. Kanang helikopter mo muda na tog balik dito sa Lapu-Lapu City. Dili ko musugot, dili ko. Ha? Di ko musugot ko mabilanggo, dili. Dili. Lakip ang among kaugalingon. Nawagtangan og kinabuhi. Kuno pa diha ang among anak ni. Kuno pa diha ang among anak ni. Kunuha pala niya ang among anak ni...
Kamingaw. Kamingaw. Doon na ba ka mo'y gihawat? Niyaman mong tanan sa sala. Dahil sa, unsa man ni mga bag? Kagisa man ni mga bag nga niya sa sala? Amo ng mga butang dayo pilya. Bitaw day. Gihuwat ka namo. Kay mananghid minimo daan nga mugawas na kami isip mga katabang din sa inyong kaugalingon. Kadit lang ha. Tubagon ko na ang telepono. Ko. Hello? Ha? Police? Yes, sir. Yes, sir. Corrales Residence. Ha? Kanusta lang? Sige. Bye, anak. Mupauli ka na tiyo? Unsay sulti ni Sam? Una lang unta ko pauli, Anthony. May gani kay nanawag si Samuel. Mubalik siya din sa ospital. Ganong mabalik pa siya din eh? Wasab ko mangutana niya nga no. Oh, tiyo Angelo. Niya si Ophelia. Kauban ng bata. Ikaw nalay balik sa sud. Kuwato na ko si Samuel din sa gawas. Anthony, Ophelia? tana sa soda. Doon ako ibalita ninyo. Noy? Anhiling ko sa gawas, Ophelia. Diin man sila madakpi. Sa sulo. Unya, paibaon na naman si mama nimo. May napaan yung pagkatuog. Nagmata na ko. Ug nadunggan na ko ang tanan, Kathy. Mama Esther? Hain man karon si Emil, Ophelia. Noy Angelo? Sorry sa tanan, ha? Ni Angelo? Niya si Samuel. Samuel, niya ka man lagi. Unsay imong gibalik. Dali, dool. May kuyog ka man lagi. Samuel? Ni ama lagi ni siya. Sam, mo kini ang tinuod. Ako mismo may nagpalayas ini tawhana. Aron di na mo padayon sa pagsaksi batok sa pagsaksi kang Emil. Samuel, saksi sa unsa. Siya mo'y nagkasaksi nga gituyo ko sa pagbangga sa gimanihong sakyanan ni Sir Emil. Sa ato pa. Nag-abot ang mga tulubago ni Emil. Matingob tanan ang mga panudya. Kathy, doon na katingali pangutana pero dili nga rin ako pi. Si Samuel may angay ni mong pangutanon. Kate, O ikaw, Sam, ang angay mo tubag sa pangutana ni Ophelia. Sige, pagsulti mo. Oh, nganong dili man mo makiksulti sa usta-usta? reliable ka ng tawana, Kathy? Pi, dili lagi ako may angay ni mong pangutanon, ana. Naa si Samuel, oh. Siya mo'y atubanga ang pangutana. siya mo'y bugtong saksi. Siya mo'y bugtong nakakita, Kate. Tanaw mo na gud mong duha, uy. Nganong ako may inyong giatubang ni Sam? Ako ba gud ang nangutana nimo? Ato-ato pang ni Upi, oh. Kasi nangutana, ana. Kung kasaligan ka ng tawhana, nganong iya mo kining gipalayas, Kathy? Ambot ninyong duha, uy.
Ma'am Esther, biyaan ka na nako. Sige, Samuel. Nakasabot ko nga may buhaton ka pa. Sige na, lakaw na. Salamat, Ma'am Esther. Ibili na ako kining saksi. Ayaw mo kabalaka. Kaya na mga pulis sa gawas nga mo ay nagbantay aning saksi. Kate, Ambot, manangid ko nimo. Adto na ko. di man unta ako yung angan mong pananghiran, uy. Nay, Ophelia, ato panangid ni Ophelia. Pi, ato na kuno siya, Arin ako. Tusa ka, Sam. Halalayas, uy. Hello, baby. Can I kiss you? Baby, come here. Mukis lang ko. Kiss ko, ha? Bye-bye, baby. Paminaw, Ophelia. Para nako dili na unta kinahanglan nga ipangutana nato ang angang ipangutana aning maong saksi. Tungod kay ikaw mismo nahibaw unsa ang imong amahan. Apan gusto lang kong mahibaw kung giunsa gyud sa imong amahan aron paatyon ang lalaki nga makausaan. Husto ba ka ko? Nga moingon ko nga si Samuel makausaan ha? Imong gimahal? Oo, hangtod karon. Sorry. Dili husto nga panahon og dili husto ang dapit aron kana mo'y atong istoryahan. Gusto ko ikaw mismo dong ang musulti na ako sa tinuod gyud nga nahitabo ni atong higayuna. Bisan pa nga giangkon na ni Emil nga rin mismo nako nga gusto gyud niyang mamatay si Samuel, Ophelia. Sige dong. Sultihi gyud kami sa tanan ug sa tanan nimong nasaksihan. Daghang salamat dong. Salamat sa imong pagsaysay sa tanan. Dadaanan na ninyo sila, sir. Anthony. Dong, Anthony. Ma'am Esther. Kung mulakaw na mo si Kathy, lakaw na lang mo. Nagkasulta namin si Unyot, Ma'am Esther. Abanan ako siya din si Opie. Siya o sinoy ang hilura ang mamauli. Adto na ko, Ma'am Esther. Sige, padayon, Anthony. Bye. Bye. Ophelia? Looy gud ay kaayo si Samuel. Apan dili sa ang mahigugma, Ophelia. Ingon ni ana ang kalibutan sa imong amahan. Ang pong gugma alang ni Emil usa ka tunglo. Nahigugmara si Samuel nimo ug ikaw ayaw paglimod. Basig mo ingon ka karon nga besan kanus awa nimo higugmaa si Samuel aron lang gyud pagtagbaw sa imong kapungot ug pagdumot nga bisan unsaon wa ka gyud katarungan nga imong dumtan ang lalaki nga nagmahal nimog maayo ug sayod ko. Hangtod karon kay mahal mo sa pag-ayo si Samuel. Mao nga kun mo ingon ka na gani nako nga wa kana mahigugma ni Samuel o wa kagyud mahigugma kang Samuel, nahibaw ko nga ikaw ang mas labing gisakitan kay sayod ka mismo nga dili ka na mao ang tinuod kay ang tinuod hangtod karon nahigugma kagyud ni Samuel. Pabalik ko kasi.
Asa man ka na ko ubanan, Pi? Makigsulti na ko ni Samuel. Ophelia. Bahala na. Basta kay makigsulti ko niya. Ma'am Esther? Unsa pa inyong gidugayan, Kathy? Lakaw na kamo. Ayaw ko ninyo kabalak eh. Gawas nga maayo na ko na ay daghang nurse ning ospital. Mapagkaksta ko ni mo. Mo kini ako gipaabot nga magkasulti yun kamo og duha si Samuel. Nalipay ko nga nagpaubos ka sa imong garbo, Ophelia. Sayod ko, mahal mo kaayo si Samuel. Lakaw na mo. Ibilin ang akong apo. Sige na. Ako siyang dadon, ma. Takot kay... Nganong imo pa mang dadon si baby? Ibilin na lang siya na ako. Kinalandad niya si baby, Ma'am Esther. Tungkol kay adunay dako kayong papel si baby sa ila niya pa nagsulti ni Samuel. Wa ko makasabot. Let's go, baby. Ma, ato na mi, ma. Ato na mi, Ma'am Esther. Unsa may papel sa akong apo? Nawa may labot si baby sa kinabuhi ni Samuel. Ang tanan naara ni Samuel ug ang tanan naarasab ni Ophelia tungod kay wa na si Emil. Gawas nun si Samuel ug mausab di ay si Ophelia. Naginamhinam na bitaw mi ni Kathy, Tio Angelo. Panahon ray mag-igo, Anthony. Matuog na ko. Bitaw kay tanaw ko murag ganinar kang sipang huyab. Anthony, murag dunay miabot, Tio Angelo. May ring na yung cellphone. Anthony, Hain ka man ron. gano man? Doon na kay bisita ni Nisbay. Kinsa? Kuan. Ikaw lang pag-iskulti, oh. Ikaw na lang. Ing na lang, ing na nga. Hello? Gusto ko makisulti niya. Sam, niya si Ophelia karon ni Nisbay. Gusto siya makiksulti nimo. Sam? Dili ko makapauli ron. May importante kong gilakaw. Sam, una, gusto si Ophelia nga magsulti mong duha. Hello? Sam? Wa na siya. Mo ani siya? Dili. Ha? May importante ko na siyang gilakaw. Dayon, off na yung cellphone. Number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Oh. Ako siya gitawag agbalik. Pero Nakita na ninyo? dili na siya makontak. Mao niya gusto? Ihatag dako ang iyang gusto. Imanin ninyo. Bisan gamay, wa na ako'y gugma ni Samuel. Bisan gamay! sorry kayo, sir. Sige lang. Ako siyang gisangpit, sir, pero uha magyod. Nagatuog tingali siya, sir. Sige lang. Ay, mulakaw na lang ko. Basin ugma, mubalik ko din eh. Sige, sir. Ato na ko. Sige, sir. Iyaw siya palata. Sir, may bagong di si Sir Emil. Gusto kang makiksulti na ako? Balik.
kay magsulti ta. Magkuha ko kalikuran ni mo, sir. Dinhi ka sa gawa samtang siya nasa sulod sa silda. Kadiyot, sir. Abli ang silda, sir. Musuod ko. Apan? Ablihi palihog. Anamin duha magsulti sa sod. Apan, sir? Dawatan ni, sir. Unsa man ni, sir? Pinirmahan ko na kana. Ngawa mo'y tulubagon sa bisan unsay mahitabo nako sa kamot ni Engineer Emilio Corrales. Mas matarong nga mo pa nagsulti kon naa kaming duha diha sa sod. Ablihi palihog. Ayo kablaka. Gawas nga ni among mga pulis. Naibaw ko nga bisan kusi dili ka na buhaton ni Sir Emil. Kaya nahibaw siya na mubug at og samot ang iya mga tulubagon. Kano ka, sir? So, sir? Salamat. Dila rin ako ilak, sir. Aron na sayo ra namong maablihan kung magkinaon sa magani. Mauna kini karon ang imong nahimutangan. Wa ka babati ang kahadlok ning imong gibuhat. Wa ko manggani kadloking gipatay mo na ako ug makausad dihang imo kong gibangkaan sa imong sakyanan. Wa gyapon ako kadloking nga sa ikaduhang higayon. Kami na gid untang duha sa akong asawa ang imong ipapatay. Apan naluwas gihapon ko ug ang nalaot mao ang akong asawa. Ug sa ikatulong higayon, ako ug ang imong pagiuntang asawa ang gusto nimong patyon. Maog ni ako. Kay sa laing higayon, hatagan ka na kong higayon sa pagpatay nako. Aron kagid matagpaw. Apan tuguti ko, nga mangutana. Unsa magi akong sadya nimo? Wa kay pahuway sa imong pagukod namo. Unsay sa namo nga nahimo? Nagsugod kini sa diyang gikaila nako ang imong amahan. Unsay sa akong amahan? Tungod kay ang babae nga akong gimahal, to ang magmahal sa imong amahan. Ingna ko nga tungod sa garbo. Tungod sa akong pride, Samuel. Kay bisan giilog mo ang maong babae gikan sa kamot sa akong amahan. Apan wa ka matagbaw kay ang garbo sa tao way katagbawan. Wa ko iluga, sister. Unsay nahitabo sa dispira sa kasal sa akong amahan ug ni Ma'am Esther? Samuel, gigamit mo ang ginikanan ni Ma'am Esther nga iatras ang kasal sa akong amahan ug ni Ma'am Esther. Ug misugot uban sa dakong kalisang ang mga ginikanan ni Ma'am Esther. Ug misugot uban sa dakong kalisang ang mga ginikanan ni Ma'am Esther. Tungod kay ginawngan mo na sila sa imong mando. Samuel! Unsa man duha ang nakagaong aron mawangi-wangi nimo sa dakong kasayon ang ilang desisyon? Apan dili na ilang desisyon ang masunod kung dili ang kaugalingon nimong kabubuton sa imong kakao. Igo na! Giunsa nimo pagpaagi si Remel? Giunsa nimo pag-ilad aron mailog nimo ang mga kabtangan sa mga ginikanan ni Ma'am Esther? No! No! Imong gitikas ang tanan. Imong gipa-unload ang inyong mga negosyo. Imong gitoyo nga bangkrapon ang inyong negosyo sa ginikanan ni Ma'am Esther. Imong gipato nga bankrupt na ang tanan ninyong mga negosyo. Apan di sa hilom, giutot nimo hilom, gisoyop nimo ang tanan. Ug hilom nimo gipanag-iya ang tanan ug ang mga ginikanan ni Ma'am Esther way kalibutan sa yawan o nimong tinguha ug binuhatan ug dako gid sila gagtuo nga lakip na bankrupt sab. Apan ang tanan di ay imo nang nakumkum. Ug kini mo imong gigamit nga garantiya
nga mobalik o bangon ang ginikanan ni Ma'am Esther pinaagi sa laing na kunuhayng bahandi nimo. Apan kadto di ang maong bahandi, maurasab ang bahandi sa ginikanan ni Ma'am Esther, o maurasab mismo ang gigamit mong instrumento nga makapabangon nila. Ug mao kanay hinudan, mao kadto ang nahimong rason nga giatras ang kasal nila ni Papa Angelo ug Ma'am Esther. Ug ikaw milampos gyud, nailog pa nimo si Ma'am Esther. Apan ang pahandi nga imong nailog kay imong nailad ang mga ginikanan ni Ma'am Esther. Nabalik ba nila? Ha? Hangtod nga namatay na lang ang mga ginikanan ni Ma'am Esther o hangtod karon madunot ka na lang sa bilangguan. Wa gihapon kini may balik, Sir Emil. Og wa ka gihapoy katagbawan tungod kay lakip si Ophelia. Kaugalingon mong anak, imo pang gisakit. Samuel, og mipatay ka pag yung mga kinabuhi. Samuel, dong. Nahibong na lang ko. Wala ko nimo tawag ag irong gutom. Apa ni noon? Gisangpit ko nimo dong. Unsay ipasabot si Remel? Tinuod ang imo nadungog dong Samuel. Apat mo tuo ka ka. Kipasulan ko na ang tanan. Ingon di ay ni Ana ang nahitabo. Apan, Ophelia. Mama Estrella. Come on, anak. Wa pa gani mo magkasulti. Dili ikaw mo agi kasulti aron ingnon ka ni Samuel nga, Ophelia, dili na ako gusto nga makigsulti pa nimo. Dili na ko, ma. Dili na ko. Nabati ba nimo nga miingon si Samuel nga, Ophelia, wa na ko may kugma nimo? Miingon ba niya si Samuel nimo? Nabati ba nimo nga misulti si Samuel nimo, ana, diha nimo? Dili na ko, ma. Yes, correct. Ikaw ra nag-ingon nga dili na ko, ma. So ikaw sad ang miingon nga bisag gamay, wa ka na mahigugma ni Samuel. Mao bitaw ka na tinuod, ma. Wa na ko mahigugma niya. Bisan gamay. Dan, si Samuel mo istoryahin ni Ana, Ophelia. Siya mo isultihi, Ana, dili ako. Dili si Kathy, o dili kami. Ophelia, Shut up. matuog na balangka ko ani oy. Nyot, Unsa naman diha? Nana mo sa ospital? di aman. Aw, final na gyud ni. Dili og dili na gyud si Ophelia. Tinud-anay nagkukuno ning iya ha. Diya si Ma'am Esther na minaw na ako. Og si Ophelia nagdua-dua siyang kamot pero nagkinuktok. Kathy, doon ako ibalita. Unsa man? Paduong mi dito sa nimutangan ni Sir Emil. Sa presento? Tuwa si Samuel. Nakiksulti ni Sir Emil. Bye-bye, Nyot. Tuwa di si Samuel sa presinto, oh. Iditin si Papa ni mo. Unsa man, mga tao dili. Bisag usaon ko pa Samuel. Wa lagi ko'y paglaom. Ug mabalibaran ko na ang akong abogado. Balibaran ako nga wala ko magkinahanglan og abogado tungod kay akong agkunon ang tanan kong kasalanan nga nabuhat.
Madugta ko sa bilangguan. Pasaylo ako. Pasaylo ako, Samuel. Sa labing sa'yo, unta, makigisulti ko sa imo kabahan. Samuel, atin ako. Samuel, Sam. Unsa? Gipasaylo na magkot ni mo dong. Samuel, Kipasaylo na ka. Oy, Samuel! Samuel! Tabang mo! Tabang mo! Tabang! Samuel! Samuel! Daghang tao sa gawas. Dali, tiyo. Naaman ang auto ni Samuel. Mangutana unta ko. Niya din si Emil. Angelo? Tiyo, Angelo. Si Emil. Sir Emil. Angelo, dali ano nyo. Gitabang din si Samuel. Gidali lang sa ospital si Samuel. Dali ano nyo, Angelo. Mitubag na ba? Kathy? Oo, ako ni. Kathy, pahibawa na si Philia. Si Samuel gitabang nasab. Gida sa ospital. Tuwa ko na sa Johnson's Hospital. Oo, pagdali mo. Nabalaka na kay Mini. Bye! Paspasi pa tiyo. Nurse? Nakaila mo ni Samuel Monteclar? Ni ato siya na din eh? Oo. Dini siya na sir, pero... Unsay pero? Nga naman, nurse. Unsay nitabo ni Samuel? Mga higala palihog nunti sa pagpaminaw ng uban pang masumpay ni atong sugilanon. Mihabo-habo na usab. Tagsulat Fermin Colliantes Gomez ubo sa direksyon ni John Gomez. Musika gipaom ni Joel Bense. Recording editor Rani Budomo. Soundman Christian Henry Jano. Dalit sa RMN Drama. Ug mo to ka listeners ang part 16 sa Mihabu-habo na usab. Unya really na kayo ni mga listeners, no? Hindi na lang ako isulti karon ganahan niya pang maminaw ba. Unya magbasa na ko sa komentron. Ang una kong basahon si Peter Lailani. Ay salamat. May sapayan no. Peter Lailani no, pasensya nga dugay na sumpayan pero kamot nga mahuman din eh. Si Chirpar dyan sa video unsa na imuha gipanday inyuha na yuta na dyan dako na area. Ang ipanday na ko kay mga lantay, panday og lantay ba kahigaan ba kay guba naman tong bahay na mga listeners na. Guba na yung taon ba tungkol sa kadugay na niya o po mapuiin na ba na mo kay nag-abang kay bawit mo nag-abang ni pagbalik na mo na damage na ang kuan niya guba na gid lata ng mga sawog niya ba kanang mga kahoy bitaw is mahugno na gito og sa mata kay medyo bugat-bugat og gamay hugmak dito musakta ko sa taas ba mo nga hinahiner kong video ato niya ga ni udto kay lami ta kay higda ni udto init makayo sa labi na kung kini kung payag init po ni kayo
taas mo tong gahimo og lantay para sa kuan, gahimo og lantay para didto sa pikas kay para sa akong mama ba kay init lagi kayo gudto. Lamin ta kay higda-higda ba kanang tutong-tutok kay init na kayo ting paway ba. Ato gahimo kog lantay na kahigdaan adto ra sa silong kay medyo bugnaw man ang silong kumpara sa taas nga kahog noonan nya init pagid kayo katok. Nakabantay mo na yung mga karton-karton atong gitapak si babaw. Oh, yan na ba? Kung sa kainit, hindi matabang. Kainit mga ka-listeners. Nya, kuan, panday kong lantay, bali, upat na kalantay ko. Hindi ko sa kong payag ng gaatbang ni, lantay spikas, lantay bro spikas, butangan sa kong mga gamit. Dual purpose bag pikas, butangan sa gamit, sa mga plato, yan na. Murag banggira, yan tayo ba? Pero das yung lantay, kung na pananita na ay ka ng bisita niya, gusto mo higda-higda o labi ng udto, automatic na isang at ang mga gamit at mahimo lagi pong lantay. Muna nga, gahimo na kong lantay. Kay problema kaya sa may udto, kinainitan. Labad ka sa ulo ang kainit, murag pasuan yung uba, o anay ko anay. Init kay ni ka-listeners, kay doon sa atop ba? Doon sa atop ako ang kinahimutangan. Ang rin yung gabi yan kay hindi naman init. Pero kanang butong to, ng alas 8 sa buntag, mainit na. Ya, huwag man ko'y kahigdaan sa silong. Ning kamot yung makapanday kay para na ako'y katambayan ba init ng panahon, mag-edit. Labad magkasahug ari ko mag-edit sa taas. Labad daan yung mag-edit kay sakit sa mata. Kung ano bas init mo samot mo na nagpanday ko mga ka-listeners para kuan sa ko ba diskanso ba kung kanang init ang panahon ya makapadayon gyapon edit kay para makakuan gyapon drama mga ka-listeners ba unya sa pangutanan ni Chair Parno kanang inyuha gyud ang yuta dili ni mong yuta dili ni mong yuta kanang Chair Parno kung nakita ni kung di ba nagpanday og lantay nakita man yung panday lantay niya na pader, kita nyo ang pader, di ba? Ang kanang pader na sa dato. Ilahan ang pader, bahabo kayo niya. Pikas pod, nahugog ka na yana ba? Murag na yana bitaw. Pader dire, pader po dire. So ako ani murag ning kuan ako ba ning suksok para malibre og ali ba mga ka-listeners. Di na malibre ko kanang ibungbong ba no ni suksok na ning brog na ako sa kuan ba na ba ana na ako diri sa kuan ga himog payag para malibre ali ba nya ligon kayo no pero dili ako anang mga padira kanang ali nakita niyo sa akong video na uy simentado man lagi payag-payag mga ni simentado man ning background naa ako sa likod na pader na sa dato nga ka-listeners kana makita na sa video ba nga simentado bitaw. Nga dili guni among yuta mga ka-listeners no. Muna nga ang among balay maintainer lang yung kuan kanang mga kahoy ra, makan, bungbong, plywood. Kay dili man mo ang lugar sa dili na mo ang yuta nya. Man kay bawog kanang kuan ba. Gamiton sa tag-iya yan na puhon pero sa mga dunggan kay ang tag-iya kay kuan man. Anay po, murag plano pa nga mo gamit aning yuta. Unya, no na nga, wag pait yun, wag mo yuta mga listeners aning syudad. Unya, mo na ang tubag sa pangutanan ni Chair Par, no? Dakong area pero di ni mo di ni mo di ni mo mga listeners, no? Muna labing tinuon kasi ngayon mong dako ang lugar dili na mo kuan ni ning kuan na midiri ba ning tukod ra yan na nya sunod nga kung sa bukid noon sa kung na-vlog na ko sa bukid nayuta sa akong mama dito pero bakilid lagi pod unang wa mi mo star dito sa bukid mga listeners kay layo kayo ba niya samot kahinay po dito kanang signal sa dita samot kahinay una nga wa yung puyo dito nami yuta to pero bakilid lagi man bikil kayo
kanang trabahoon to bikil kayo kay bakilid. Ang tungod kay dugay na may nga muli dito, imbis kay patag to nga mo ang bahin sa kong mama, patag to nabalhin sa bakilid kay lain ni gamit ba nga igsuon. Suon sa kong mama maguwang mo ni puli sa mong pisto sa una nga patag unta, no? O nasa mi muli dito kay layo kayo niya ang panarbaho nara sa nasa syudad. Wala nga narabi dire mga ka-listeners. Unya sunod nga comment si Miles Ramos dugayan ako anay gahulat. Salamat Miles Ramos papaabot no nya. Sinsa nga dugay gyud na sumpayan. Pero panikamutan gyud nga man gyud ni no. Sunod si Ruben Alibio, salamat Lord sa amping usapayan ug salamat sa Ruben Alibio. Sunod si Oligario Silagan, thank you idol na jud ang episode 15. Pwede idol i-upload ang bilanggo ang Bulawan. Salamat idol. Paningkamutan niya ma-upload na puhono kanang bilanggo ang Bulawan. Ako pa nang subayon. Kay nami kulang to kung mga file god. Pero naa gito ending. Pero kinahanglan palagi nako tutukan kay kinahanglan ma-edit akong tarong nga di ko dingog ka ng bakikaw kay ba. Kay nakuwangan. Nang di ko di lang ko musaad. Di silang ko musaad ani no. So ayan lang ako po. GR Agrimix Artist, no? GR Agrimix Artist. Salamat boss dyan. Way sa pa yan, GR Agrimix Artist. Sunod si Jimar Lopez. Salamat idol. Way sa pa yan. Sunod si Geraldine Jacobi. Thank you sir. Naana doon part 15 sa mihabo-habo. Murag mibuwan po ko atang aning drama. Buwan yun. Sobras buwan, no? Buwan o 2 kadlaw ba? O 1 kadlaw. O 31? O 1 buwan yun eh. Sunod si John Bert Bagyo sa mundo. Nalagi si Rose ug Jack sa luyo ni mo Sir Jan. Hihi, shout out to Iligan. Salamat. Okay ne. Si Jack ug si Rose. Ako ning painting. Muna kong practice ko painting ba sa una mga year 2021. Practice ko painting. Mailhan de gyapon og sa di kay perfect pagka-drawing no. Si Jack ug si Rose. Dili kay perfect pa baka painting kay di man kumayo kay painting kulang pa ako ang pagtuon ba yan nya practice ya pero murag hapsa yung pud naon dai kulang pa jud ko sa ako yung ang uban pa tan pasultihan siguro hindi man kay pagka drawing pero para nako kulangan ang mga detail no? Kulang kay kog detail ano yung pagka kuana pagka painting kinahanglan pa i-develop umayo ang talent na yan. Ang akong hilig kay sige na mag-edit, di wala gyud ma-develop. Wala ma-develop ang talent sa art mga ka-listeners no. So salamat John Bert Bagyo sa mundong sa imong comment. Sunod si Peter Leilani ay salamat ug kaayo sa payan nya si Kitpi Garcia salamat Lods na ana ka dugtong. Mo sa payan Kitpi Garcia salamat sa pagpaminaw. Arnold Velasco ay dugaya ang part 16 dol. Ano ni part 16 so wag madugay no. Kay bawi ba. Salamat Arnold Velasco. Sunod si Jocelyn Infante. Salamat dyan ni Ana jud akong ang among gipaabot nga drama. Salamat kayo Jocelyn Infante no sa pagpaabot aning drama ha. Ug sunod si Roberto Indino. Yes, salamat sir dyan na nagindot na raba kaayo kay nagkadugay, nagkalami. Yes, salamat kayo. Gimingaw namin email. Mao gid mingawon gyud mong email kay kuan gyud to siya. Grabe gyud tong murag pangisog no. Ma-express gud ang iyang gibati mga murag dili kay singka nga na ba si email. Sayang ni artista kay namatay na. Nindot ni siyang artista mo dala og mga role ba. Labi nag-action drama, nindot kini siya bali kay namatay na lagi, sayang. Kining nagtingog ni email nga si John Gomez, no? Anheng John Gomez. Og sunod nga nag-comment si Los Biminda Oralis, bless the Idol John. Salamat kay nanang episode 15. Way sa payan. Salamat kay sa pagpaminaw no sa drama. O sunod si Patom Cube. Hahay, salamat idol. Ang tagal kong naghintay. Salamat ng marami idol. Sana nasa mabuti kang kalagayan palagi. Ingat lagi. God bless always. Salamat kay Patom Cube. O
kanang kausan no amping kanunay. O God bless kanimo. Salamat kay sa pagpaminaw kanunay unya. Sunod si Noel Bituya Dugayan nasumpayan dulo eh. Mo lagi pasensya no kay nanglan jud ko maning kamot og imo og lantay kay tsaka init sa panahon ron mga kalisteners. Ano si panahon nga labi na udto lami kay pahuway higda-higda kay nang gikan og trabaho ba nya udto init kayo. Pero akong purpose karon maka-edit gyapon ko. Hindi man ko hingatugon. Mag-edit lang. Mga mo jud lantay kay na ko'y kapasilungan mag-edit gyapon ko sa gudto. Kay landong man sa ubos sa silong no. Muna nga ning kamot og panday gyud nya. Balik ko anay tanan ka lantay upat sa gibutangan og apil og lantay sa buhan. Kay para nay katambayan akong iro ba mga ka-listeners no. Di mo aglantay sa kawas. Nya. Kay luoy man pod. Luoy pod ba. Labi na og ganahan po sila kaya mga iro kay ganahan po ni magpabugnaw. Ay mo aglantay biatilan. Ay lantay. Nya sunod nga nag-comment si Badiday. Nalingaw good ko sa imong video background rods na remember nako katupayag patawon akong balay kawayan og nipa makamis kayo lami man gud tulogan ang kawayan dili pa kayo hadlok kung maglinog mao gyud pareha gitag hilig kining kawayan ganahan saog gito kawayan mga kalisteners kay nasa tanan lami kay ligid ba kay anang murag mahilot imong likod bugdo-bugdom ni kawayan nga bugnaw ba mahilot-hilot imong likod magligid-ligid ka sa kawayan nga saog mo na nga indot pinumburi mga kalisteners ba nga kuan ganahan ako yali kining amakan gyud pinumburi lang dito kung kuan kanang Pinoyanan mga kalisteners lapos-lapos ang hangin ba yan problema lang po ganating murag kanay mga low pressure mga bagyo-bagyo kay murag usay mo silib tagbaw kong tabil o kanang kuan kay protina kay para di mabasa ang sud kay usahay mo muslanting ning uwan ba basa ug di tabilag ka na habol abi tabilan diri kin tamot ang dilapitan nga landag tabilan ako ni kay usahay musud man ari pero kana ra pong time nga nay mga kusog-kusog nga ulan ang problema pero og normal ang ulan okay kayo anoy kay katulugan ang kanang simple nga payag sa mo ta siguro nipa pa eto pero delikado purong panahon lang magnipa-nipa kam sa init bitaw kayo delikado kanang musilao ba labi na og kanang panahon sa Pasko mga bagong tuig na magpabuto og mga fireworks mo na kadelikado ana mataagak ang upos ba mo na nga mas sino lang giatop kero safety sa sunog no yan na. Unya, sunod nga comment si Jean Love Amat. Salamat sir dyan sa sumpay ning drama. Always naminaw kanunay. Salamat po kayo o sa paya, no? Salamat kayo Jean Love Amat sa kanunay pagpaminaw. Unya, balik ko sa comment ni Badiday, no? Safety yun yung maglino, good. Sa una, katong di pa, niligon kaya kong payag. Katong mga haligi kay mga kuano ba, pinutol lang ako sa una sa kasagbutan. Mga pinutol lang ang mga kahoy ba, magimor kong payag. Dili yun yung mga kahoy nga lumbi ba, dos pordos, dili. Sa una, gasugod ko kanang payag nga mga kahoy nga pinutol. Paglinog, mura naging sayaw. Ang galigi usa kay kanang ninglutaw na ba kay gabok na lagi. Pero wag gyud matumbas linog pero nagmura sa musayaw ba yan na. Una gyapon mo din nakabintaha yun sa mga payag-payag raw maglinog kay mura nagmusayaw. Way delikado na. Sa Bagyo lang po. Sa Bagyo po lahot tayo po sa Bagyo. Mga kalisteners, bisan og kanang gaan ang aligi ba. Tagbog ko po bagyong audit bitaw. Kaluyan po sino kay lahot tayo pud wa gid yung gilupad ba. Protektahan po sa Ginoo mga kalisteners nga dili gilupad ang payag ba. Sunod nga comment si Christine Ann Lauron. Hi, salamat
Sir, naanag yun. Kada adlaw jud ko gasubay ug naanay sumpay. Thank you kayo Sir Jan. Way sa payan. Crystal Ann Lauro, no? Salamat kayo sa pagsubay-subay, no? Pasensya nga dugay yun na sumpayan. Sunod nga comment si Algin Corsiga. Hay, salamat tawo niya na gid part 15. Ni action na ba kung kabalaka Lods nganong dugay kayo naka-upload. Thanks kayo Lods. Ganahan gid ko ning drama ha. Salamat kayo Algin Corsiga, no? Ganahan gid kayo drama ha ba. Sunod si Jis Marie. Dugaya na mo ginulat ani sir oy. Ha ha ha. Salamat ni upload ra. Pasensya nga dugay yun Jis Marie, no? Salamat kayo sa pagpaabot, no? Kanya daghan pang comment ani nga wa pa nako matagad karon ako na lang basahon ag mga ubang comment sa laing drama ba. Kay na may mga comment ari pud nga comment sa lain nga mga drama ba na naka-playlist bitaw. Muna ako lang pong basahon ug apil karon kay aron di magmahay ba nga man mabasa ka mo mga comment. Sige, may comment ano ba. So ako nang basahon, no? Si Lisa Amperting sa sumpay karon pa jud kabalik makapamati sa imong mga drama. Salamat kay Lisa Amper, no? Pariha dita kung karon pa kabalik ako gahapon pa pug kabalik. No. Maura timing rin, nagka-timing kanong pagbalik. Nya sunod si Kuan. Kinag-comment sa mga asoy ni Kuya Goliath si Ruben Tango Omolian. Dugaya pud we. Siguro akong vlog siguro ipasabot ani nga dugay o unsa ba. So or sa man ning kalimot magkuko kay dugay na maguning upload, no. So kung basig sa vlog pasensya no nga kadang mataas-taas ang vlog, pasensya kayo. Dito lang sa drama, no, katong ako nabalik ko na dito yung drama katong gusto na maminaw sa drama, no. Kay aron di pud maglaban yung ulo badugaya may humanig yaw-yaw tawhan, no. So dito lang sa drama dayon mga ka-listeners. Nga sunod si Kuan Nisi Bibanco. Asa naman ang part 15 sir? Na-upload na gahapon, no. Karon part 16 na. Nisi Bibanco. Nga sunod si Said Jampang. Nag-comment sa heart sa Angkalag Nicolas. Sunod nag-comment sa Higala Hostisya si Willie Kumatkat ug anino ni Abel. Ano yung comment? Ug si NSD PGE nag-comment siya sa drama nga anino katapusang sumpay. Ikatulo ba nako kini gibalik-balik og paminaw migo ganahan kay ko sa istorya migo. Anyways, Buyet Kibiti di ay from Cebu City. Salamat kay Buyet Kibiti no di sa Cebu City. Salamat kay sa pagpaminaw unya. Si Aida Ruiz, Sir Jan, nagulat na dito ko sa part 15 Sir Idol. Na-upload ni kahapon no, niya, part 16 na sa natakaroon, no. Sunod si Lisil Silmoy, nagminaw siya sa maghulat ako, sakita diri na part. Maugid. Ang gini nakakuan sa drama nga maghulat ako kay ang ending, wag sila magtagin. Sakit yun. Sunod si Irene Posal, padayon Idol, naminaw siya sa Luyus sa Kabangis. Salamat kay Irene Posal. Sunod si Neil Yumud. Bingi listening ko sa imo mga drama karon kuya tanga kayong karakter ni Kukoy makalagot tanga kayo. Naminaw siya sa Lone Ranger. Sunod si Christine Di Asis. Sir, asa na sumpay ani ako ang bana sige ra pangutana wala pa daw sumpay. Haha, shout out sa kung bana nga naminaw Ricky Antipuesto. Salamat shout out ni Ricky Antipuesto, no, nga naminaw, no. Nabasa naman ako ni gahapon, no. Salamat Christine Di Asis, no, sa pagpaabot ng dramang ni Habo-Habo. Sunod si Rapi Libot, episode 15 sir, nindot na kayo na-upload na kahapon nun, part 16 na taron Rapi Libot. Sunod si Almaro City. Hala, isuon ba ito sila ni Jonas? Naminaw siya sa Asa Kapadulong Roldan Moran. Salamat kis po kaminaw Almaro City. Sunod si asa naman ni Dapit si basahon na to ning balik ni mga comment sa lang drama, no. Si Jikon Pabrikan
Ako gipangita nga drama katong wala sila nagkadayon. Sa may dramaha nga wala magkadayon. Murag kini wa gid magdayon sila. Kining maghulat ako. Mo siguro ni pasabot ni mo Jicon Pabrika no. Nag-comment siya sa part 1 sa maghulat ako. Mao tingali ni mo mangita no kay wa man gyud magdayon. Sunod si Risa Mi Cartagena. Naminaw siya sa dramang Sicilia. May nahanap akong radio drama na ang kanilang official soundtrack is Maghintay Ka Lamang, baka alam nyo. Kasagaran, kanang drama ha, nga inaanla ag sounds, no? Kanang Maghintay Ka Lamang, baka andumanan. Mo kung madunggan, kanang na, kanang basta't maghintay ka lamang. Murag, sa andumanan, kung kadungog og drama nga, series drama ba nga mo na yung background. Tingali sa una diha tingali nakalimot ko pero kasagaran madunggan ang andumanan man. Pasensya Risa Mi Cartagena no kay wala ko kakuan sa imuhang gipangitang drama no. Sunod nga nag-comment si Joji Rick Manhinamon. Andol salamat din sa pagpadayon nga pag-upload og mga drama nga Bisaya. Ganahan kay kung paminaw og drama, labi na mga drama sa Arwen. Thank you, Idol Amping always. Salamat kayo. Jojeric Manhinamon. Sunod si NSPGA. Ganahan kay kung magbalik-balik og paminaw ani dili ko pulaan kaupat na ako ni nga balik-balik og paminaw amigo. Listening from Cebu City. Anyway, ako di ay nimigo si Buyet Kibiti. Salamat Buyet Kibiti no. Kaya sa Cebu City. Sunod si Arnel Dakyado. Ganda na sana ng istorya. Pangit naman ang ending. Nangabit na si Raymond. Tas sila pa nagkatuluyan. Aray mo. Ulitin niya ang drama. Dapat ang ending sila rin magkatuluyan. Maugid na nakakuan drama. Bitter kayo na. Mga itong ending. Pero lagi yung anak natin base gini sa tinuod nga istorya gyud na yung anay nga itabo mga kalisinos na wag magdayon ba na sacrifice gyud ba no. Sunod si Jicon Pabrika. Salamat sir way sa payan Jicon Pabrika. Salamat mo sa pagpaminaw. Sunod si Aisa Alerta Vlog. Thank you sir sa pag-upload. Naminaw siya sa Ako Imo Bang Higugmaon. Sunod nga nag-comment si Jong Ray na ibasa niya. Nalingaw ko sa astronaut na minaw siya sa maghulat ako. Sunod si Josephine Serato. Excited ko ani episode 12. Thank you for uploading way sa payan Josephine Serato. Ug sunod si Ricky Gadines. Nindot kayo yung drama bus dyan. Naghuwat na ko sa sumpay. Salamat kayo. Basin untag naan pa kay mga drama nga love story ni Sir Fermin Colientes Gomez nga sila gid ang nagdala sa bida. Katong may ga-upload sa YouTube katong drama nga Gugmang Patay sila gyapon bida. Pero na ga-upload sa YouTube no kanang Gugmang Patay, pwede na mag-search no. Sinulat man ang Fermin. Kung wa ko masayop mo kang Fermin ang sinulat sila gyapon bida. Mga kalisteners, nindot ba kayo? Sunod si GM Linux 25. Pagkanindot nga drama, salamat sa nag-upload. Sa isa pa yan, GM Linux, salamat sa pagpaminaw sad, no, sa katapusang sumpay sa maghulat ako. Sunod si Josephine Serato, thank you sa pag-upload ani nga episode. Excited na jud ko. Asa na mapalit nga radio tagpila. Kuan lang, tanawa sa link no. Kanang Josephine Serato kay aron mo dito ka sa Shopee kung naka-install ang Shopee app sa imong cellphone. Ni-click nimo na akong gitag sa description no na makita mo nimo ano kanang radio bitaw na picture. Ni-click nimo na mo dito ka sa Shopee, makita nimo ang presyo sa radio. Mura ni barato na ganin aron kanang klase sa radio sa Ritikis official no. Makita mo nimo na ikuan lang ang kung gitag no, i-click lang. Sunod nga nag-comment si Jorin Bailusis sa part 15, 2 linggo na wala pa din.
pasensya no nga dugay kay nasumpayan. Nasumpayan na to naghapon pa noon nya karon part 16 na bawi-bawi ba. Sunod si You Never Know. Salamat sa mga upload loads ni Modol. Salamat sa mga drama upload ni Modol. O dun among tigwala sa duka samtang nag-duty. Shout out from Digo City. Salamat kay You Never Know no, sa papaminaw sa dramang Judas Redentor. Sunod si Lynn Gulanday. Nindot man gud paminawon dol. Salamat kayo no, Lynn Gulanday. Sunod si Kuan. Mo gyapon dahil Lynn Gulanday gyapon dol. Pwede maghangyo sa part 15 upload na gahapon no. Pasensya nga nadugay no, sa part 16 na taron. Sunod si Kuan. Si Aida Ruiz. Kaluoy pud taon sila dyan sa asawa ni Emil nga tungod sa iyang kardok sa imbana na pugi siya angkon sa dasala nga wa niya mabuhat. Mahaybad kung Emil, salamat sir sa pag-upload sa sunod nga part. Nagpaabot ako sa part 15 sir dyan o God bless ni mo sir. Salamat kay Aida Ruiz. Mga no? Mga gini pait gino. Kinis Emil. Huwag na. Nga po tingali tao ngayon na tinuod ba? Kaya kining drama, gibase man sa tinuod nga kinabuhi. Na, dito yung litaw ng nana ba? Para ni Emil na nabihan ka dito. Nya sunod si kisa ni si Catalina Coco Gomez. Luwas sa Django. Patay na si Kukoy Abi ba? Patay na si Kukoy Ani ba? Naminaw siya sa Lone Ranger katapusang sumpay. Awa mamatay si Kukoy. Survive gyapon. Mo sige daw kay pakatawa si Kukoy. Pero patay na gyud si Kukoy sa tinuod nga ang actor nga midala no. Si Anheng Rebores no. Sunod nag-comment si Rain Fat. Salamat lud sa pag-mention ako. Hihi. Salamat po Rain Fat no sa pagpaminaw sa No Limitangere El Pilibusterismo. Ang taas naman akong vlog din, no? Ako lang gisubay yun mga kalasinas bag, mga comment nga ning agi ba nga, wa matagad bitaw kay kasi magmahay ba nga, wa man basaha itong comment, ha? Na akong basahon yun. Total na human na magdrama, no? Kamu na ibahala o minaw pa mo sa ako ang pagbasa sa comment or delete na, pwede ra, no? Sunod yung nag-comment si Kuan. Nabasa mo, gahapon tingalin ako. Hindi na lang wa mabasa. Kini si Cloud9, rewatch na lang taan ni samtang paabot sa next episode. Salamat kayo Cloud9, no? Sunod si Rigel Tayungtong. Dul asa naman part 15 na napod na gahapon, no? Part 16 na ta karon Rigel Tayungtong. Sunod si Unflor ay bati man ang ending kay gipatay man niya yung igsuon. Mo lagi mo rin nakabitin ang drama gyud kay ang iyang igsuon grabe sakripisyo no sa iyang manghod nga maka-eskwela agstag yung uyab na nahugog gihatag na siyang manghod. Nani no grabe sacrifice sa iyang Manoy no, Manoy Dino. Mana sakit yung ending ani no. Mabao ni sa drama nga gi-upload ni Radio Drama Bisaya kanang katapusan kadaugan. Ang nakalahi lang kay wa mamatay ang kuya sa ending na luwas. Pero imo subayan ang sinugdanan pare-pareha. Ang ending lang kibitaha kasi si Francis Pares wa ni patay ang iyang maguwang. Depende mo sa writer ba. Una nga ang Princess Pares wa ni gipapatay ang iyang Manoy sa ending naluwas muna ang nindo to pero kining sa kang Ray Arellano kay sakit no kay gilahi lang gyud niya kay di kuan man maparehas man pud og kanang dili usbo ang ending ba maparehas na gyud tanan istorya mo na nga gilahi lang pud ang ending muna nga madala gyud sa emotion ang mga listeners nga grabiha sakita kay ending no muna sa ka listeners no. Sunod nga nag-comment si Kuan Priscilla. Nag-comment siya sa vlog day para ba na ko ni matagad yung among vlog ba katong gira-gira ba.
wa pa. Ako sa nitrabahoon din, no, para sa Calcita Biners na mo mga kalisinas, no, palihog ka ng bisita dito sa mong Calcita Biners official sa YouTube, no. Nami channel nga wa na gyud nabiyaan na ba, pero napay mga video na mo itong mga gi-upload. Siganahan mo musubay mga kalisinas sa kamo ang Calcita Biners official na may mga vlog nga gara-gara ba. Kining gira-gira na mo ni final mo i-upload pohon. Diri ko minaw drama basta na signal. Salamat kayo Crisila, no. Sunod nga nag-comment si Disa Taruha. Gahilak ko kay pagkasakit sa nahiaguma ni Aluna. Buwag na hayop primo, hindi na siya ngayon balikan. Na-trauma na si Aluna ni mo panuwaya ka Rimon. Buisit ag inding, grabe kasakit ni Aluna. Maura na pasaylo. Mapasaylo ko man ako man si Aluna pero never na nakabalikan ka Rimon. Kay ayo pagkaban na kay di ni mo gisuta og tinuod ba nga nakasala imong asawa. Mo sakit gyud kay inding no kining maghulat ako no. Nag-comment sa katapusang sumpay Disa Taruha. No? Martig yung sakitas ending aning maghulat ako. Naghulat pero wa gyud ni abot kay mo man sila magdayon. Ang tinuod ani nga bida gyud si Rene gud kay siya may tinuod nga naghulat. Naghulat ba sa nituman jud sa saad ba kini si Rene no. Sa Luna way klaro. Mo nagingon deserve po na niya. Naalala ko suko kanang kuano kanang Disa Taruha. Mo na resulta ni Aluna pod. Ako'y basultihon ba ngano bitaw kang ni pato kang kuan Raymond kay bawa kang nakay uyab nga si Rene buutan kayo. Ikaw di unang gabinuang. Murag paminawa lang yung sinudanan dramahan mga kalasinas no kining magulat ako. Di ba? Huwag mong sabton ang drama ba? Si Aluna gyud ang unang mutuman sa saad nilang duha ni Rene. Angay siyang Raymond, bisang pa dili siya, pero klaro man. Kung imong sabton ang drama ba, klaro gid nga, may angay siya ni Raymond. Gawas nga gwapo, adunahan sad. Mo na kasagaran nga, problema ron mga kalisinas. Tungod sa kalisod sa panahon, ari na lang ka sa gawas nga gwapo, adunahan pa. No? Ang uban kay practical man, may nga sila nga kuan. Gwapo lagi, wa mo kwarta, mo ana mo ng uban. Mo na diya as kwarta gidaog no. Mo na nakaway lami no. Diya as kwarta ang gibaylo ang gugma ba no. Diya magka problema na ana. Mahay-mahay dayon kay may pagkatulon si kuan bisag pobre ito pero buutan man matinudanon. Mo na ulahin ang pagmahay mga kalisteners no. Mo na ay mo kasuko agad. Ay mo kasuko mga kalisteners. Ako lang nang atagan po ko ng tubag ba na yung comment bitaw kay wag tingali na po iba nakarelate ang side ni Aluna nga kuan sakit sa iyang side na nag sacrifice gyapon kining gibuhat ni Aluna no nga tungod sa ilang anak naman sila anak no nya kasal sad sila ba so gitagag chance ni Aluna para di mabungkag ilang kaminyon kay sagrado man nakasal man sila sa pare simbahan sagrado ilahang kaminyoon mo na nga sakto po nang gibuhat ni Aluna nga nakihatag siya second chance pero kung naay santosono na ana no kana gyud si kuan gyud si Rene kay nagparaya man gyud siya si Rene ba nga total litaw man pure ako'y mo kuan ako'y mo hatag og ako'y mo giveaway ako'y mo hawa padayon mo kay kuan na mo nakasal na mo nabutan kay si Rene gyud mga kalisinas no aning dramaha nga maghulat ako grabe ang sakripisyo no ni Rene o mao niya atong
kuan mga ada pa daghan pa na kayo pero sige lang ato lang ligod ning kuan kay paragsar man ko maka vlog no. Ako lang yung tag doon mga kalusinas no para di po magmahay ng uban nga nag-comment ba nga grabe di man basahon. So ako yung tagad di mga kalusinas para gud maangay ba no? Nga yung comment gitagad sad ba. Sunod nga nag-comment si Robin Tango Umulyan karon kay kwartahan na siya bungot ni mo DC. Kini drama nga bungot sa iro ba mamaor sad ni. Pag mamaon itugbang sa kong gisulti karon babahe ni Aluna ba na kanang kuan nimpili siya og kwartahan nya nagantos siya. Kini pong bungot sa iro nga drama kay kuan pobre gibiyaan siya pobre man naglaki nya kay marukoy man nilagyan pero istorya di man tinuod pa noon nakotahan yang giila dagyawa ba nangay siya og kanang kuan para madato siya gagaan siya bungot sa iro nya day mga tulisan siya nakailog sa mga tinulis. So nadato siya kay na invisible man siya tungod sa bungot sa iro ba ani yung drama nga mga asoy ba. Nadato siya. Ganegosyo. Pagkauman kay abot nag kontrata naningil ang yawa kay aron kuhaon na yung kalag. Nya kay na-observe man yung hunahuna nawa man yung gugma atong budget. Ang kasunduan nila sa yawa kay kuan man kung iyaha ang bae pang maasawa niya iyang ibugti ang kalag karon kay pagpaningil sa yawa kay gina niya nga wala mo gugma na di po di pwede nga imong kuha nung kalag kuya po ng dramano kay hasta yawa na isahan na sa yung kamaro ba so wag na himo kuha sa holy water siya pakuha siya pare na sibat ag yawa mga kalisanas kung katawanan po ng dramahan pero ang iyang pagdulunan ba nga sinso siya ang bae gusto na mabalik kay dato naman siya so diya pag ulahay jud ang pagmanahan jud mga kalisanas no mo nga mamili lagi kutahan diya na pobre man namatay jud ay kitulisan riyahang gipili so why swerte mo na mga bae ba dili butanan no basig masuko ni sa mga boss dyan nga mangigo sa pagtuon mo ng mga budget ay kanang naugkorta dili pud nga na sa uban lang ba sa kuan kini bang nampoy mga inana gyud no sa kining drama ba kay gibase ba po ni sa kuan mga tinuod nga istorya so sa matungnan lang gyud no nga maigo ba sa istorya pero wa pasabot nga gigo gyud tanan banji kay wa man pud gitanan na ba joy kanang inana nga ang gipakadak-an ba ang kahimtang kwartahan ana para ba ning trending sa manayaging tuig nga in love sa motor o way motor di sugton pero nay motor sugton na yon makinumdum pa ko na sa year 2016 ba to sa una sikat kay na mga matig motor na sa pikig na ang basanala yung motor awa na sugton sa balje bisag unsa ka piki gitungod man na motor sa pagpalahubog na basta na yung motor mo ti sundo niya sugot yapos banji mo tong mga niagi nagtrending ng in love kaya kan narito kanta na nga rap taw in love sa motor bas sa matungnan na sad na sa kanta dili putanan ang gigo sa maigo lang gyud na kay na mo nagingon nga ang nagbuhat maigo gyud mga listeners mo na natong sumpay-sumpay ni mga nag-comment na pero ayaw mo kasukog nga kalisanas na kay real talk lang po ba real talk di man po kamaigo kung dili ni muna kinaiya no kanang diskutan muna mga kalisanas sunod yung nag-comment si Jima Ibiloy kuya pwede dugang-dugagan ang boses kay hinay di ba tion og maayo taga Negros Occidental ko kuya barangay Giljungan kuya salamat o God bless sa inyong channel salamat kayo Jima Ibiloy no diya sa Giljungan barangay Giljungan pasensya no nga hinay doon no kay wala kitong time mo pa ko'y mic no
wa pa ko yung mic nga gigamit ba kay sa unang panahon wa pa mo mag isa ni tuiga na upload wa pa ko yung mic na gigamit no mga nga kung tingog masapawan sa banha sa palibot mo na nga hinay no. Pasensya no. Hinaot karon maklaro na. Ako lang pong ni adjustan ang volume man kay hinay mo jud ni akong istorya ron pero adjustan ako at least maklaro ang tingog no. Salamat Jima Ibilon yang ngit-ngit nagigsugod mga listeners no. Ngit-ngit na akong background pasigaw og suga ang listeners kay kuan ay di na lang. Dili lang tama no sa sunod lang higayon ning ubang comment. Ako ning basahon ng balik no kining mga wa pa mabasa karon. Si kinila lang si Crisila, minaw na sab kong drama idol. Salamat Crisila. Sunod si Luz Biminda Orales, morning Sunday idol Jan. Apil minimo og ampo idol Jan. God bless you always. Salamat kayo Luz Biminda Orales. Og sunod si Danny Antonio, nag-uol siya sa Managlahing Dalan no, naminaw siya. Og mo man na, diri la. Salamat kay man na day. So, mo to mga ka-listeners. Yabot yung taas. Sinsa kang vlog ganing taas no, pero depende rin yung nagmamina mo kaya uman na bitang drama. Thank you so much mga ka-listeners for watching o for listening. Amping mo kanunay mga ka-listeners. Sa sunod kayo na po itong sumpayan ang drama. O, abot-abot lang mo no, kaya mangita pong drama nga ipuli sa gugmang binilanggo mga ka-listeners no. Yan. I-try lang kung subay itong bilanggo ang bulawan o madaban akong arrange mga ka-listeners. Di lang kung musahin ka na sa kay di po ba dali bagay na lang po akong paminawon gid aron ma-arrange pug tarong ba nga ngita sa kublain basig na pa day ko ikapuli dito no sa Jan Radio kanya kini hapit naman sa lima tapos na nasa ko andam nga ipuli ani sinulat niya po ni Permin Colientes Gomez mga ka-listeners no. Mga ka-listeners, thank you so much for watching, for listening. Amping mo kanina mga ka-listeners. God bless us all.